Subling gibahaan ang eskwelahan sa Barangay Gizo, Mandaue City human sa pagbunok sa kusog nga uwan. Kagahapon, gipang-rescue ang mga estudyante tungod sa pagsakagyot sa tubig. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini kagahapon sa pag-rescue sa mga estudyante sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School nga gibahaan pag-ayo tungod sa kusog nga uwan. Nagtinabangay ang mga rescuers sa syudad ug barangay. Samtang kini ang itsura sa usa sa mga gibaha nga classrooms. Iya sa grade 1 section sa ubos nga andana. Taas na kaayo ang tubig. Classroom kini ni Teacher Jean nga miasoy sa ilang naagian kagahapon. Dihang nakabantay siya nga nitaas na ang baha, giauhag dayon niya ang mga ginikanan, kuhaon ang ilang mga anak. Alauna, 46, tingnan na ko ari na mo, kay alas 2 man amo ang dismiss sa mga bata. Kung hinahinay na mo ari, without knowing, kusugan naman yun. 150, 155, alas 2, ni swimming pool naman dito. Nya, kato ay pinakakusog. Lawom na kayo niya, nako'y mga 8 na bilin mo to, gitakas na namo sa taas. Ngayon na kong tabang nga, mga parents, kugusa ko mga anak, pabalhin sa taas. Karong adlawa, kini ang itsura sa maong mga classrooms nga naabtan namo. Nahubas-hubas na hinuon ang baha, apan nagsigipaghawas sa tubig nga nahabilin. Gipaspasan ang pagpanglimpyo. Nagtinabangay ang mga teachers, students ug ubang ginikanan. Ihay ug hakot pagawas. Matod sa principal, moabot sa napu ka mga lawak sa ubos nga andana ang gibahaan kagahapon. Gikansilar ang klase dihang grabe na ang baha. Sigig baha, sir, bagadang sigig uwan, sigig baha. Wala joy kuan nga, dili mo baha. Dili ingon ato as kahapon. Sa akong ka-assign dere, that was the first time nga ingon ato kadako ang baha. Maglisod naman mi, o dili naman sila kauli og ilaha, so need na gud i-rescue. Apan mga alas 10 kaganiha, misugod na sa pag-uwan sa bahin sa Mandaue. Kay kusog-kusog sab ang bunok, nabahaan na sab ang gawas nga bahin sa eskwelahan sa basketball court nga mituhop sab paingon sa campus. Ang room ni Ma'am Jean nga kaganihang buntag lang gilimpyuhan, gibaha na usab. Nagpasalamat siya nga nay mga ginikanan nga nahabilin ug mitabang na sab sa pagpanglimas sa tubig. Matod sa principal, doon na giplano nga drainage project sa City Hall para sa ilang eskwelahan. Nang hinaot siya nga matrabaho na kini para masulbad ang ilang suliran sa baha. Ato na dito, i-connect na siya sa creek. Okay. Anha diha, murag diha sa atubangan anang classroom, butangan siya o ganang murag septic tank, ana. Then dito po dapit sa kilid sa wall, butangan po siya para lahos na siya ngadto sa creek. And then dere, ang akong suggestion kay tanawa sir mo, tambay man gud ang water is butangan open ka na o butangan og katong steel kuan grating. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.